Good morning everyone. Karon daing adlaw guys kay medyo dugay-dugay ta ni bangon. Unya naa day tay bisita gikan sa Bohol guys. Naa karon ang pamilya sa ako ang magulang. Unya karon di ay adlaw guys kay ako ni silang dadon dito sa Aplan Barangay kay ato ang isuroy dito. Ato ni silang dadon guys sa mga bag-ong suroyanan nga naa karon nahimutang sa bukid guys. Hi guys, welcome back to my vlog. Padung mi karon sa bukid kay Manoroy mi ni Kuya Ayan ug ni Ate Hazel. Kung kamong kauban kay nasa sud sa sakyanan di ay. Minuta ka do. Samot na sa bukid ko eh. May daghan to. Taga-Australian. Budyo na yan eh. Naan ay ko guys ni pwesto likod sa sakyanan kay aron makakuha tag video sa tuang mga tanawunon guys bawal nagbiyahe ta padung sa Aplan Barangay. Kini di ay dinhing dapita guys, mauni ang gitawag nato og paling-paling kay sa unang panahon gamay ra kaayo ang karsada ini unya iniglantaw nato sa left side pangpang na ni siya unya mao na nga rough road pa man ni siya sa una unya ang sakyanan guys kay magpaling-paling man inig-agi kay dagko man ni siya bato dinhi nga portion so mao ni siya gitawag siguro ni siya paling-paling so atong makita na ay daghang nagpa-picture gani didto sa kilid so diha kimba na gyud na diha sa pikas no sa left side unya daghan kayong mga bukid-bukid nga ato ang matan-aw. Ang panahon di ay karon guys kay medyo madag-umon siya unya timing sad kaayo pagkabiyahean nato ba kay kami nga naa sa likod dili kaayo may mainitan. Guys, nandito po tayo sa Mantolongon. Pupunta tayo sa market doon. Doon banda. Ang lamig dito guys. Parang sa nasa freezer. Parang nasa Baguio tayo guys. Oo. Ito mini Baguio. Little Baguio of Cebu. Oo. Lamig na. Mas lamig pa yung doon sa unahan. Looy lagi kaayo ko ani kay wa ko'y jacket. Klaro kay nga bugnaw ron sa patins. Oo. Welcome to Mantalungan. Mantalungan Public Market. Karon daay guys kay pasaka na ta sa ato ang unang destination. So muuna ta og adto guys sa gitawag nila og Patims Bistro kay naa ditoy view deck nga makita gyud nato ang isla sa Badyan. Ang hangin guys kay medyo bugnaw-bugnaw nagyud nga mo abot sa tuang panit guys kay dinhi manggong dapita medyo ibabaw na ni siya. Oh, there's niya oh. Rock formation ni diri ate dili na kaayo makitaan kay natubuan bitaw kuan. Oh, natubuan og kuan kanang mga dahon.
ni ganahan sa ingko diri kay daghan kay siya natanaw nga mga kuan, mga bukid. Kami ang hangin na. Hangin, kahit mainit. Dito kay bukid. Oo, nagdaghan tao. Naos minyapik na kanang mga tunga. Nay naghang tao sa ibabaw. Parang Chocolate Hills. Yes. Yes. Ikaw, wow. Nasa sila oy kuyawa kuyawa. Nasa kuyawa oy nagdugdug kaing. Aun sa man. Ang mga repolyo siguro ingog kuyawa kana mga repolyo nga naa sa mga bato-bato. Oo. Nagayawa sa Repolyo. Hmm. So guys, naabot namin sa Patins. Oh, sa Patins Bistro. guys. So welcome here at Pantalungon. Okay, let's go. Ba dyan na ni, ang access Mantalungon lang. Ah? Oh, katutuwa mo ay kuan pod. Mura na po ni Trans Central ba? Dagan na kayo Oo. mga stopover ba? Mas pareha sila ang forma ato. Living life every day. Namalit sila og flower kay para ihatag sa ilahang father there. Happy Father's Day baya karon. O apil pod si Kuya Amay. Sabi na ko, wa na mong Papa Mayor. Then asa man mo apil og Flores de Mayo. Human naman ang Mayo. Parehas na mo po. Pareha sila color. Amo ikabot sa ubos. Father's Day. Ikabot sa ubos. Amo ilitil. Ikabot sa ubos. Pahinga ka sa paggawas. Hello guys, human nami sa Patims Bistro unya maniudto na pod mi sa campgrounds. Naami diri pa sa gawas sa Patims. Na, bando. Noon ni amo ang pa-view karong adlaw na nga ibutang na ninyo sa asa man na ninyo ibutang inyong mga Likod flowers. gini ha, magsasulod. Kanang bato? Asa si Kuya Ayan? Kuya, Aw, kana. Ano ko lagi na magbaso. May kabilya lagi. Na? Kamu gabantay anak? nanggipayong nami kay ingon ani man jud ni diri sa bukid duol ra maglangit so dali ra siya muuwan. Na init na pud dito gani oh. No?
Naabot nami sa campgrounds. Ipanggutom na kuno sila. Are mi diri mag-lunch. First time nako diri moari sa campgrounds. So mao di ay ni. Mao na ilang pag-gate na nice og design og nila pa aesthetic design. Diri so taagi. Nag-login pa si Kuya Amay. Kinahanglan mo login diri sa information. Ay napay building dito sa Ilaw. O sa Ubos. Pala oy aesthetic kay ilahang comfort room. Muna og ta para punta sa ilahang restaurant. Inuatita. Shade or eye. Ikaw mga ipangbutangin at tanan ko eh. Beef with beef broccoli. Guwapa kayong calamaris. Then special chop suey. Whole chicken. Manami og lunch. Magsuroy na pud mi dito sa Ubos. Mga training ba? Sumaode ay ni ang campgrounds. Mulibot sa ko ato sa silong kay akong tanawon dito unsa. Para pa sila dito. Asa makadawas pa nako balik. Oh, makagawas. Oh, pakuan na bay kay mo hapit patag 150 pikwi. Kay aron kuan. Nagbayad man to. Gabayad si Aya. Diha ilahang. Wa pa ni nahuman ilahang campfire. Kampay. Pwede na magamit ito. Ha? Pwede na magamit. Pwede na din na magamit. Kuan ilog manina. Oh. So mao ni ilahang kuan camp site. Napiran siguro ni sa una unya gibilin lang na. Oh. O naapoy nangaligo siguro. Na swimming pool diha. Human na mi diring dapita guys mo adto na pud miglaing destination. Sayang kay dili ta ka pa picture diha o sa car kay naay nagrent. Naay guest.
Naana sa ta sa 150 Peakway. Mang snacks ta during dapita. Eight man siguro. Mahal kay glamping man. Nangaligo ang mga bata sa swimming pool. So mauni ang ilang restaurant area. Peakway Cafe. Pwede po, asa man dito asa man mo gusto. Tanawa daghan kay sila glamping. Kuan ka buok 4? Ay, daghan ay uy, to 1 2 3 4 5 6 6 ka buok ang glamping. Be, atong padulaan ng ilahang glamping guys kay aron atong maklaro ang design. Wapa gid siya daig design guys. Maog jud ni siya gitawag ni siya glamping kay glamorous camping kuno ni siya guys ba. Social nga pagka-camping kay air condition siya. Unya daghan kay siya og mga amenity po sa sulod na ICR. Og simento pa na guys, mura na siya bay og eskimo. Bye-bye, 150 Peakway. Mihapit sa di ay midiri sa Mantalungon Trading Center guys kay ako silang patanawon og mga kinaing nga mga vegetable. Unya guys, naabot mi dinhi sa ibabaw nga bahin nga naamay mga tindahan-tindahan gagmay. Amo ni siyang gisubay kay kining akong mga bisita. Nangita lagi ni sila glitos nga presko guys kay gusto sila mamalit. Unya, naabot na lang mi sa tumoy wa mi kakita og litos kay nahili siguro sa ting-init guys ba. Karon dai guys kay nagbiyahe na ta padong pauli sa lungsod kay nigabot dito mo proceed na sad ta sa Enchanted Mountain. Hello guys, we're here at Enchanted Mountain. Mga ligo. 30 minutes